matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules, Pitsa 25 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulohang tudling sa atong mga balita, wanted person nga nalambigit sa ginadiling droga nadakpan sa kapulisan. Lalaking naghupot og armas de fuego gisignit sa kapulisan. Mga smuggle nga sigarilyo gikumpiskar sa mga otoridad. Klase sa mga eskwelahan, trabaho sa mga pampublikong opisina sa Iligan, suspendido. Sa kauluhan, Attorney Roque nagatubang sa disbarment case. Presyo sa bugas nagsugod ng miubos. Philippine Army nagpahigayon og kaugalingong investigasyon kalabot sa sumalapay Army Reservist nga miyembro sa Angels of Death. Balita sa gawa sa nasod, data sa mga nagbayad og buhis sa Indonesia gipagawa sa publiko. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa Indonesia nagtigom sa gawa samtang gahulat sa building permit alang sa ilang simbahan. Kini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, binasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita dinhi sa Iligan, gisilbihan na sa iyang sentensya ang usa ka construction worker nga taga barangay Hinaplanon ning syudad, kinsa nalambigit sa paghupot og paggamit sa illegal nga droga. Gisikop ang nasong wanted person samtang siya ang nasigpatan sa barangay San Miguel. Sakop ning dakbayan Iligan niadtong Lunes sa kaudtohon. Ana karon ang dinakpan sa Police Station number 1 ay ipresentar sa korte nga nag-isyu sa iyang warrant of arrest. Nasikop sa Joint Police Operation ang 44 anyos nga lalaki nga giilang si alias Budo gumikan sa illegal nga paghupot og armas de fuego nga nasigpatan sa poblasyon lungsod sa Maigo, lalawigan sa Lanao del Norte. Sa nasong operasyon sa nakalabayng adlaw, nakuha sa mga sakop sa tinugyanan sa balaod ang kalibre 45 nga armas og mga bala gikan sa suspek og karon nagtingkagol ang dinakpan sa Maigo Municipal Police Station samtang gihikay ang kasong ipasaka batok ngadto kaniya. Gipang sakmit sa mga sakop sa Lala Municipal Police Station ang mobalor sa 338,400 pesos nga smuggle nga sigarilyo nga gibaligya sa mga sari-sari store. Nakita sa mga otoridad ang mga kontrabando atol sa inspeksyon sa mga katindahanan sa Maranding, sakop sa lungsod sa lalawigan sa Lanao del Norte sa nakalabayng adlaw. Kabahin ang nasong operasyon sa kampanya batok sa pagpamaligya og smuggle nga sigarilyo. Plano sa kapulisan nga i-turn over ang mga nakumpiskang sigarilyo ngadto sa Bureau of Customs dinhi sa Iligan. Suspendido
ang klase sa tanang level sa pribado o publikong tulunghaan din sa iligan sumabot nga Setyembre 30 ning tuiga, lakip nga isuspindi ang trabaho sa kagamhanan lokal o 44 ka barangay LGUs. Ang Setyembre 30 human sa dakong kalihukan maoy gigahin sa iligan nga kining adlaw ang papahulayon ang mga estudyante o mga empleyado sa dili pa mobalik sa klase o trabaho apan nakabubot-o na sa mga pribado nga mga kompanya o national government agencies kung magsuspindi ba usab sila sa ilang mga trabaho. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Nagatubang si kanhi presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa disbarment case nga gipasaka sa Korte Suprema ni kanhi Cabinet Secretary Attorney Melvin Matibag. Apan nagdumili si Matibag nga ibulgar ang mga detalye sa kaso. Apan nalakbitan niya ang mga isyu nga gitumbok batok kang Roque, lakip ang isyu kung ang iha mga pagpost sa social media kabahin sa polvoron deepfake video nga gikalambigitan sumala pa sa susamang hulagway ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Una na nga nagpahimangno ang mga eksperto sa pagdaghan sa paggamit og deepfakes o human ipagawas ang faking video ni Marcos Jr. Niadto nakalabayng bulan sa Hulyo, gisulti sa mga opisyal nga deepfake o digitally manipulated ang video nga gikaingong nga nagpakita sa paggamit og droga. Gisulti nila nga kini ang kabahin sa pagsulay nga i-destabilize ang gobyerno. Gipahimakak ni Matibag nga ang disbarment case ang kabahin sa sumala pa harassment efforts batok kang Roque nga mibatikos kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. og nagatubang sa contempt charges gikan sa House of Representatives. Gisulti ni Matibag nga mamahimo nga magpagawas ang Korte Suprema og jurisprudence kung unsaon nga angay mulihok ang mga abogado labaw na sa social media. Gikaingon nga wala pay partikular nga kasong nadesisyonan ang hukmanan nga adunay kalabutan sa paggamit og deepfake video batok sa usa ka nangatungdanang nga presidente sa nasod nga Pilipinon. Laoman na ang abunda nga supply o pag-ubos sa presyo sa bugas sa nasod karong Oktubre. Kini ang gisulti ni Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa sa press briefing sa Malacañang. Sumala pa kang de Mesa sama sa gikasaad ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagsugod ng miubos ang presyo sa bugas sa tungod sa gilaumang anihan sa humay og ang paghidangat sa imported nga bugas karong tuiga. Gilawman usab sa Department of Agriculture nga makaani og 20 milyon ka mga metriko tonelada karong tuiga. Gipatinaw pa sa opisyal nga ang gilaumang 400 hangtod 600 ka metriko tonelada nga pagkalugi kada tuig ang anaa sa sulod paghihapon sa limitasyon sama na lamang sa epekto sa mga nakalabayng bagyo kung asa gibana-banang 420,000 ka metriko tonelada ang nawala. Tungod niini gilauman sa nasod nga sa bulan sa Oktubre hangtod sa Enero aduna nay dakong kausaban sa presyo sa bugas. Nagpahigayon og kaugalingong investigasyon ang Philippine Army mahitungod sa sumalapay Army Reservist nga miyembro sa Angels of Death. Sa pulong balitaan sa Campo Aguinaldo kagahapon gibutyag ni Philippine Army spokesperson Colonel Loe Di Maala nga sa ilang kaugalingong internal investigation wala pa sila nadiskubrihan sa reservist nga nalambigit sa sumalapay armadong grupo ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy. Pagsiguro
Mao ni di maala sa oras nga masayran nilang adunay nalambigit nga army sa naasoing kaso ang dili sila magduha-duha nga pahamtangan og kini og silot. Una nang gikataho nga gikumpirmar sa Armed Forces of the Philippines nga adunay kapin sa 500 ka mga army reservist nga miyembro sa KOJC. Sumala pa kang Colonel Ray Balido, Deputy Chief Public Affairs Office sa Philippine Army nga 2015 pa accredited na sa Philippine Army Reservist ang media network ni Kibuloy nga gitawag nga Second Signal Battalion Philippine Army Reserve Unit. Samtang mahinumduman nga gipanghimakak usab sa kampo ni Kibuloy ang aligasyon mahitungod sa Angel of Death. Sumala pa sa legal counsel ni ini nga si Attorney Israelito Torion, walay private army ang pastor og bugtong private prayer warriors lang ang iyang mga ginsakupan. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nag-leak ang data sa 6 milyon ka mga katawhan sa nasod sa Indonesia nga nagbayad og buhis apil sa nasong listahan ang pangalan sa manaugay nga presidente sa nasod nga si Joko Widodo. Ang nasong data gibaligya og $10,000 o 556,765 pesos. Sumala pa sa gobyerno, nalik sa naasong data ang pangalan, ID number, address, phone number ug uban pang personal nga impormasyon. Dugang panini na-appeal sa naasong data leak ang pangalan sa impormasyon sa duha ka anak ni Widodo. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagtigom sa gawas ang kapin 600 ka mga Kristohanon sa nasod sa Indonesia kon sa Indonesian Christ Congregation Church Millennium Peace. Samtang gihulat pa nila ang building permit aron nga masugdan ang pagtukod sa ilang simbahan. Samtang ang ubang Kristohanon sa nasod gibuhat kini sa pinili nga mga lugar lamang. Gibuhat kini sa mga Kristohanon sa naasoy nga panagtipok sulod sa 11 na katuig. Sumala pa sa mga leader sa mga Kristohanong nagtipok, kasamtangan pang anaa sa kamot sa mga opisyalis ang mga gihikay nga mga papilis o gahulat sila nga aprobahan ang naasoing katukuran. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang easterlies padayon makapiktar sa eastern section sa Southern Luzon o Kabisayan, ang Quezon, Bicol Region og ang Eastern Visayas ang makatagamtam og manag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa easterlies, samtang ang Metro Manila, Mindanao ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinon ang makasinati gihapon sa manag-umon nga kalangitan. Inubanan sa ginagmay mga pagulan-ulan, ilabi na panahon sa kapunon og sa sayong taknas kagabion kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 25 ug ang kainiton musangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:45 ug mosahop unya sa alas 5:50 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonay B. Magpasalamat ug mingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.